atong kinabuhi ning kalibutan ang matag usa kanato bisan pa og adunahan ang tao, bisan pa og hayahay iyang pagpuyo o bisan og kabus, way pili kitang tanan makaagi gayud og mga pagsulay sa kinabuhi. So dili ta exempted. Di ka exempted sa mga struggles sa kinabuhi, personal struggle, family struggle, community struggle. Tanan, sa atong office, sa atong gitrabahuan, naapoy mga struggle. Sometimes we struggle how to deal with personalities diya sa atong gitrabahuan. Sa pamilya, naay panagbangi, panag-away, panaglalis. Sa atong Christian community, mga nakadawat namang gyud ta og mga lain-lain nga mga input aron matabangan kita sa pagpuyo. Apan naa pa man gihapon ng lalis-lalis, inggit-inggit, naa pa gyud ang kinaiya nga usay pabigat sa grupo. Naa, bisag asa ta moadto, we are never exempted. Apan nindot itong tan-awon nga kining tanan nga mga struggle sa kinabuhi kinahanglan ato bangon uban ang dakong pagtuo nga dili ka biyaan sa Ginoo. Ang mga tinun-an mao kana ang ilang kasinatian, bisakay sila sa baruto ng pagkasaumsom, so kanang mopipagsalop sa adlaw, nag-ilog ang kangit-ngit ug ang kahayag niya. Kaya sila sa baruto without Jesus with them. Kay si Jesus nagpabilin pa sa makadiyot dito sa mingaw nga lugar. Kunya nakabiin na lamang, wala gihapon si Jesus mahiapas kanila. Karon ya sa lawod, nakasugat sila og dagko nga bawod tungod kay kusog man ang hangin og nangalisang sila. Nahadlok sila kay it was dark. Nahadlok sila kay it was in the middle of the sea. Nahadlok sila kay wala nila ikauban si Jesus. Apan miabot si Jesus, managlakaw, ibabaw sa tubig. Kunya nalisang sila at the beginning kay abi nila og usa kini ka multo o usa ka dautan nga espiritu nga mituol kanila. Apan mingon si Jesus, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Do not be afraid. Ako kini. So nindot nga itong tan-awon nga pagpasakay nila kang Jesus, nilinaw ang dagat og midungko sila dito sa ilang giadtuan o padulngan nga safe and sound. So kini ang atong journey ba usahay sa kinabuhi, we want to journey and we want to plot the road. We want to be the captain of our life. But reminding us, our gospel is telling, without Jesus in our lives, a lot of troubles, a lot of struggles, and a lot of waves ang atong agian diha sa atong paglawig. Unya, ang diferensya, our strength, our courage, is never enough. Dili ka nang enough ba? Mao na nga, human as we are, it is always our tendency nga to avoid sacrifices, to avoid struggles. Kung naapalay pa maagi, dili ta moagi para way hasol. But everywhere there is always struggles. Everywhere there is always that trials, there is always that problems that is awaiting us. So mao na say maluya ta kung nawad-an tag kusog. Apan with Jesus with us, may nakanindot kay if we allow God to be the captain of our lives and we are the passengers, God directs our lives to the direction, never exempted of the struggles in life, but to a safe destination. Safe nga pagdunggo, pag-abot dito sa atong padulngan. So, mao ni nga, sa Kristiyanos nga kinabuhi, kinahanglan nga kita
anaa kang Jesus kanunay. Kuna nga everyday, pray. Pabito sa Catholic practice, every day there is a so-called morning offering. Or kung sa naamoy libro katong breviary, I always na morning prayer or Lord's. Mag-pray yun kanunay. Kay when we pray, we strengthen ourselves with the grace of God. When we forget to pray, nag-anam nagkahurot ang atong energy, ang atong power is diminishing ang atong power. We need to refuel ourselves. Unya unsaon na ta pag-refuel kung dili ta mag-pray. So importante kaayo nga mag-ampo ta. Mangayo ta sa Ginoo sa iyang tabang. Kaya itong tanawon ba nga, Jesus was walking in the water. So meaning to say, His power is greater than the power of our problems. His power is greater than the power of our enemies. So ba't pasabot, nga milakaw siya sa tubig, He is in control. So mao po na sa itong kinabuhi, daghan man tagi kahadlukan karon adlok ng mga tao nga kung magpadayon ang giyera pasig mag-close ang mga bangko unya basin og wa na tay kwarta nga ikapalit og mga pagkaon gyud kay basig mo taas pa gyud pag-ayo. Pero let us not forget that Jesus is in control. Kining tanan kuan niya siya di ba kanang gialaw sa Ginoo na makasinati ta ani gera ganuman aron mangandoy ta sa kalinaw. There is war. Kung unsa man na kung magira unsa man tong pangandoyon kalinaw. Kay kung naay kalinaw mubalik sa normal ang atong kinabuhi. Nindot ang atong dagan. Kung naay gera hadlok ta sa atong mga igsuon dito basig mga pagan, mga matay. Kunya taas pagyud pag-ayo ang mga palaliton tungod sa krudo o uban pa. Mao na nga daghang tagikadlukan. Apan with Jesus, let us always remember to pray because Jesus is in control sa mga sitwasyon. Unya kitagaan ng taan nga kasinatian to help us realize that peace is better than war. Peace builds community. War destroys community and destroys properties. Kunya mo na i-promote sa mga nasod nga gusto gera. So mo na iampo nato ng mga leaders sa kalibutan nga mupili sila sa dalan sa kalinaw. Kay ang dalan sa kalinaw builds up the community. Ang dalan sa kalinaw wala gyud intaw na say mga damyos sa properties o damyos sa kanang kanabitang kinabuhi sa tao. Apan ang dalan sa giyera makagubat sa katilingban, pwede i-wipe out ang usa ka nasod. Ang katawhan nga kasagaran mamatay, parehas nato. Wadili man nato kontra ng mga nagkontra. Pero kita mo'y madamay. Kita layo-layo na ta. Pero nadamay ta. Kay ang atong krudo, ang mga oil na to ng fuel, gikan man itong dapita, sumao na nga naglisod pud ta dinhi. So mao na angay kita nga magampo kuna sa atong gospel karon, gipahinumduman kayud kita, Jesus is in control of whatever circumstances, whatever struggles, personal and communal struggles nga atong nasinati karon. Manindog kitang tanan ug ato nga ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya.